Mga Salmo 106. Dayga ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma walay katapusan. Kinsay makabatbat sa mga dagkong butang nga nahimo sa Ginoo? Kinsay makahatag kaniag igong pagdaig? Bulahan kadtong nagmakiangayon o nagbuhat sa matarong sa tanang panahon. Hinumdumi ako o Ginoo inigtabang mo sa imong katawhan. Ilakip ako inigluwas mo kanila aron makita nako ang kauswagan sa imong katawhan ug makaambit ako sa kalipay sa imong nasod o sa garbo sa imong katawhan. Nakasala kami sama sa among katigulangan, dautan ug makasasala kami. Sa didto pa ang among katigulangan sa Ehipto, wala nila ilha ang mga kahibulungang buhat sa Dios. Nalimtan nila ang daghang higayon nga siya nagpakita sa iyang gugma alang kanila. O misupol sila sa labing halangdon didto sa dagat nga pula. Apan giluwas niya sila sumala sa iyang gisaad aron pagpakita sa iyang dakong gahom. Gimanduan niya ang dagat nga pula ug kini namala ug iyang gidala ang iyang katawhan latas sa dapit nga namala. Giluwas niya sila gikan sa nagdumot kanila. Giluwas niya sila gikan sa ilang mga kaaway. Apan ang tubig milumos sa ilang mga kaaway ug walay usa kanila nga nahibilin. Unya nanuo ang iyang katawhan sa iyang mga saad ug nag-awit sila pagdaig kaniya. Apan dali ra silang nalimot sa iyang nabuhat ug wala sila magpaabot sa iyang tambag. Daghan silag mga gipangayo dito sa kamingawan o gisulayan nila ang Dios. Busa, gihatagan niya sila sa ilang gipangayo apan gipadad-an usab niya sila og makalulisa nga balatian. Dito sa kamingawan na sina sila kang Moises ingon man kang Aaron ang balaang sulugoon sa Ginoo. Unya naabli ang yuta og gilamoy si Datan og si Abiram uban sa iyang pamilya. May kalayo nga mikunsad sa ilang mga kauban ug milamoy kanila nga mga dautan. Nagbuhat silag baka nga bulawan didto sa Sinai ug gisimba nila ang maong Diyos. Giilisan nila ang himaya sa Dios sa larawan sa usa ka baka nga sagbot ra ang kinaon. Gikalimtan nila ang Dios nga nagluwas kanila. Pinaagi sa iyang katingalahang mga buhat didto sa Ehipto, sa kahibulungang mga butang nga gibuhat niya sa yuta sa Ham, ug sa makalilisang nga mga buhat nga iyang nahimo didto sa dagat nga pula. Busa miingon ang Dios nga laglago niya ang iyang katawhan apan si Moises, ang iyang piniling sulugoon, nangaliyo po sa Dios ug maoy nakapugong sa iyang kasuko ug paglaglag unta kanila. Unya ilang gisalikway ang anindot nga yuta kay wala man sila mutuo sa saad sa Dios. Nagbagulbol sila sulod sa ilang tolda ug wala mamati sa tingog sa Ginoo. Busa gipasidan-an niya sila nga patyo niya sila didto sa kamingawan ug pati bulaago niya ang ilang mga kaliwat ngadto sa ubang katawhan ug pasagdang mga matay didto sa ubang kanasuran. Unya ang katawhan sa Dios miapil sa pagsimba kang Baal didto sa Peor. Og nangaon sila sa mga hinalad alang sa mga patay. Gihagit nila ang kasuko sa Ginoo
pinaagi sa ilang mga binuhatan ug nahiagom sila sa makalilisang nga sakit. Apan mibarog si Pinehas ug gisilutan niya ang mga sad-an ug nahunong ang sakit. Kini gihinumduman kanunay alang sa iyang dungog ug dili kini makalimtan bisag kanusa. Ang katawhan sa Ginoo nakapasuko kaniya didto sa mga tuburan sa Meriba ug nahasol si Moises tungod sa ilang gibuhat. Nakapasuko sila pag-ayo kang Moises ug nakasulti siyang mga butang nga dili unta niya angay nga isulti. Wala nila patya ang ubang katawhan sumala sa gisugo kanila sa Ginoo. Apan nagkigtipon hinuon sila kanila o gisunod nila ang ilang mga batasan. Ang katawhan sa Dios nagsimbag mga Diyos ug kini maoy nakapalaglag kanila. Gihalad nila ang ilang mga anak ngadto sa mga Diyos. Gipamatay nila ang kaugalingon nilang mga anak. Ang mga batang inosente ingon nga halad ngadto sa mga Diyos sa Kanaan. Ug ang yuta na hugaw tungod sa buhat sa maong mga mamumuno. Gibulingan nila ang ilang kaugalingon pinaagi sa ilang gibuhat ug nagmaluibon sila sa Dios. Busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan ug gisalikway niya sila. Gitugyan niya sila sa gahom sa ubang kanasuran ug giharian sila sa ilang mga kaaway. Gidaog-daog ug giulipon sila sa ilang mga kaaway. Sa makadaghan giluwas sa Dios ang iyang katawhan apan gipalabi nila ang pagsukol kaniya. Busa misamot ang ilang pagkamakasasala. Apan namati gihapon siya sa ilang mga pagsangpit ug gitagad niya ang ilang kalisdanan. Tungod kanila gihinumduman niya ang kasabutan nga iyang gipasiugdahan. Ug tungod sa dako niyang gugma kanila, giusab niya ang iyang hukom. Gihimo niya nga kaloy-an sila sa nagbihag kanila. Luwasa kami o Ginoo nga among Dios ug kuhaa kami gikan sa kanasuran aron magdaig kami sa balaan mong ngalan ug magmalipayon og sa pagpasalamat kanimo. Daigo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Daiga siya karon ug sa kanunay. Paingna ang tanang katawhan. Amen. Daiga ang Ginoo.